Kani Pangulo Benigno Noynoy Aquino III mipanaw na kaginayang buntag human gidala sa Soka Hospital sa Quezon City. Ani ang report. Mipanaw na ang kani Pangulo sa Pilipinas nga si Benigno Noynoy Aquino III sa edad nga 61. Gidala si Aquino sa Capitol Medical Center sa Quezon City sa kaganayang buntag. Misunod gilayon sa ospital ang iyang igsuon nga si Chris Aquino pagka alas 9. Apan taod-taod nasayra na lang nga mipanaw na si Pinoy. Nakita sa ospital ang mga kapartido ni Pinoy sa Liberal Party nga sila si kani Foreign Affairs Secretary Jose Rene Almendras o kani Senador Mar Rojas. Nagparehag na usab og pahasubo ang Davao City Local Government sa pagpanaw ni kanhi Pangulong Aquino. Gani naka-half-mast ang flag sa Davao City Hall o pipila ka mga government offices sa syudad. Sa Lanao del Sur, naka-half-mast sab ang flag sa Pilipinas sa Kapitolyo o ubang government offices sa probinsya. Benigno Simeonco Juanco Aquino III na tawo ni atong February 8, 1960. Iyang amahan si anhing Senador Benigno Aquino Jr. o ginahan si anhing Pangulong Corazon Juanco Aquino. Unang misulod sa politika si Pinoy diyang nahimo kining kongresista sa 2nd District sa Tarlac ni atong June 30, 1998 hangtod June 30, 2007. Nahimong senador gikan June 30, 2007 hangtod June 30, 2010. Ug nahimong 15th President sa Pilipinas niadtong June 30, 2010 hangtod June 30, 2016. Nailhan ang Pangulo sa panata niini sa matinud-anong pagserbisyo sa katawhan ubos sa kampanyang Tuwid na Daan. Sa bawat sandali po ng pamamahala ay nahaharap tayo sa isang sangandaan. Sa isang banda po ay ang pagpili para sa ikabubuti ng taong bayan, tao sa interes na nakakarami at pagkapit sa prinsipyo, at ang pagiging tapat sa sinumpaan nating tungkuling bilang lingkod bayan. Ito po ang Tuwid na Daan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.